ini mo sir. Kayo. Likod, dire. Ilang adlaw naman na. Oo na. Pero dili permanente o konjo. Sakit likod. O ini matulog. Wala na ako. Hindi mo alam ko. Unsa pa? Sakit po ang kilid. Kilid. Ini daw rag. Window rag kusog mo. Ba? Nakabantay ka ng uli kusog ni mama. Pila ka adlaw na na. Abanta lang. Wala ron po. Unsa pag Wala. likod kilid, murag banhot. Wala gwa kusog. Nagabasa ka kung hapon gabi. Wala man. Kanang ulig balay ba? Kana, Masa, hapbat, ligo, ana, unsa man. Wala ayo. Sahar ayo. Unsa man usahay? Sahar ayo. Sa bata-bata pa. Wala ko. Dito na gina na. Hindi ka nagabasa, para nang magtrabaho ka. Unsa ka nagaligo, buntag lang? Usahay ra ka nagabasa. Hindi ka na yung magpamati, pas mo kusog mo na siya. Mabita mo rin mabanhod, walay kusog. Hindi ka nagabasketball. Pero di ka nagabasa. Dili. Unsa raman? Hindi ko magbasketball. Tayo pa na ako. Kapungan o, Kanina. hindi ka nagabasa. Dili. Wala ko. Okay, kaya nakabalo ka sa kuha. Oh, tadi kita di sulok. Maayo. Asa ganyan yung address? Ban. Bansalan, Basyo. Diyan ka sentro na. Okay, nag-shirt? Nag-shirt ka? Hindi mo t-shirt. Ikadali, ka totoo dali. Dali nung noon, bana kung baupan na sa problema ko. Shirt. Ano shirt yun? Pero meron pa din mo Helotron. Oh, karon ba? Tapos ano? Hindi ko lang. Nagdala lang ni mo ni. Oo, training nila eh. Pero wala mahilot o sa man. Wala yun. Wala ginawang mahilot. Wala. Yan. Ano? Relax lang.
Pantay ka, Nen. Ayun. Pantay ka. Ano siya? Lusay ni siya, ha? Ini lusay ya, pag di na ito nitandogon, wala ito mo siya. Pag di na ito nitandogon, mudako mo mo nung dakuhon, nga magpungat ang sahay, kapasok sahay, ha? Ano siya isingot, ugas mo. Ha? Kira? Sundan ni mo rin, taga-takol. Taga-takol mo, no? Sundan rin na doon, ha? Wala, yung apo. Ayun. Pero iya gitu ano. Nadaktak mo gusto niya, namayat. Mahali ka pagkadaktak, mamayat ka. Gamay? Ano yung likod rin? Sakit. Kapo dahil sakit rin. Ito, padulungay pa na sila, mga sakitan. Wala ang panungot ano? Oo, masakitan ka, panungot na siya, singot uga mo rin panungot. Pero kinikagi sa kong tudlo, ulit sakit, wala ko siya panungot. Pero may kapan na to sakitan ka mo, may panungot. Ito? Ayun na. Pwede ang sakit ang likod. Ano yan? Hindi ka nagkakita kasi kuha. Lugay na, pagkura. Totoo na po niya. Dugay mo gusto mo. Kuhan niya karoon kay Kuya ko. Wala lang, ulat-ulat lang sa. Duty mo po niya sa kuhan. Ito. Gusto may pang mabigot do? Sa Phil. Klase. Daga mo. Ang may gymnasium ng ilot. Mga nurse. Nasa MCBC, Kusali, sana. Ako magkikatsawan. Pilot lagi ka. Kuna magkatambal ya. Sindi, tambal. Na, lawa niya tambal lang yung sikitik ng likod. Kami, kinito ko man. Kita na ba ka sa YouTube? Subscribe ka. Ay, maayos, salamat. Kita juga ini maafkan ko. Ito atong gikon ron, istorya. Interview na to, i-post na po na ko to niya. Pwede na ito ni may ipagkaroon, anak ko sa YouTube ko. Kita mo ko natay ebidensya. Ayun, yan na po yung mga kabalo, ano. At time dito, sabay ko sa anot. Nagsugod ko gilot dere 2019, June 16. Pero dili ko nagahilot dere ha. Nagahilot ko sa Riyadh. Totoo?
Dili ko rin. Uli na lang ko rin. Aming page na yung kilo. Nadugay. Daghan naman ako customer. Nagano naman ako gud man tayo pumupokus. Kadaghan man. Yan apoy manapi ana ba. Ang hilot manapi mo po. Oh, pistingi dito. Ana gito. Nakalayo na po ng ilog yan. Dari Japan. Japan? Ano na dito? Filipino descendant, Filipino pero kung siya descendant na siya ba? Taga Japan na dito. Nag-wheelchair. Sa Japan. Dongger. Magulang. 1 month ang kapatid. Hindi siya kamaklan. Pas mo susog. Kaya magtrabaho pag ulit balay dito. Alay siya. Gamay na lang. Mabilin porsyento. Lubog yun. Mira? Kaya ano? Higit ang imunin mo. Mahirap. Hindi na kita na sa mga ganapos. Oh. Yung kitang uban ba, no? Yung lapon sa panti. Panapong ba ito po? Lakaw na to. Tumbol na to. Atumbay dito? Stroke. Yung ano ba? Gamay na lang yung porsyento po nga. Lukog mo? Mo action po kan ba? Pag action niya katake, daog na siya dito sa kanino. Nabo pa to. Bisan. Iwas mo igsoon. Gamit ko ng tibigak. Oh, lakaw. No? Ano pa na po rin? Balik ko siya ko. Wala na yun na. Basta. Depende na lang yung sa'yo mo. Balik. Oo. Upat, hihilot na ko to. Wala na eh. Agam, mga tabangan ko. Wala. Mind stroke, paralyzed. Sige, pugam din eh. Sagdan lang mo. Dapat nakay-tawid sa likod. Bahay ko daw na. Trabaho ko ito. Hindi na ko makakulang ba. Ulan nito? Ulan lang mo. Sagdan mo na mo. Kani mo ipamati, pas mo mo gani. Nga ang pas mo sa kusog, di na mo atake dayon. Malingil. Bugol pa. Naidugay na po sa'yo. Agut mo yung ha? Massage, wala ka salay. Wala ko. Tingnan nila ko. Testing juga, kaya mo maulahin na yung gata-sagda na magani ato. Wala pa mo kumato. Yan natin yung pamate. Sige.